start na. Kuha na lang ma, ayun na lang. Kung bagong membro sa kuan guys, sa ring, liligo ni Timosol. Ano? Kagag ay pulgas, dagko karba kayo, Pagkita na to. nipit. Nasaan ka mo to? Nga na, Iyo. Kadaghan. Giring! Kuyawan ko eh. Sabi ko namaak. Ayaw ba maak mo nga? Di na mamak miming. Ay, butan ka. Ay! Kaisog. Bini na, pagasi, bi. Bini. Karo malanay ng usga ng kwan. Gripo. Luya, miming. Ano, focus gun. Ayaw ko kayo nakakasungkuan. Ayaw nga na miming at yawa. Kan kayo siya. Ay! Nagpugas. Ligoon ka, nagkakagpugas. Nagpuro ba kayo sa tambok kayo, tambok pa ni mo. Ay! Ay! Naman na. Ay! Abi. Oh, tapo. Ano mo nag-i-abuse si miming at Wala nag-abuse. Ay, di ko ano, ligo. sabaw kayo. Meow! Bisa Asagod siya. pulgas na minute na. Ew. Ew. Yucks. Abuse din na. Abuse gameng. Kumang kagi-abuse, meng. Giligo, man ka. Kidaghan ka sa pulgas. Dagko ra ba kayo? Dagko dyan. Dagko kayo yan, oh. Hi guys! Ngayong buntag. Among giligos, miming. Among giligo. Kidaghan kayo pulgas. Magkugos-kugos sa mga ni guys. Mamagaw-kawk. Tintaw. Kinadaghan nagpulgas. Dagko ra ba? Tambok ayo, tambok pa niyang pulgas. Liguon ni siya sa kausa lang. Kaingon lagi kuno sila nga mamatay kunong iring og liguon. Labi nagkuting pa mamatay kuno ya. Ampot ka nang iring ang mga dato ya liguon lagi nila. Pero bloweran man gudi human kita untay blower. Man ang liguon lang ni sa kausa. Electric pan na. Electric pan ba? Sharma. Kuana? Pirti dyan na yan. Kuhaan na, oy. Sabasan ni mong gihatag nga. Kuhaan dong. Trapo. Tagaan dito kong t-shirt. Sayang, manggudto dong. Di na di ka musulob, ane. Ha? Nak, tsaka jok-jok oh. Daghang kayo pulgas, guys. Milit na. Ara na lang ito kumanda sa ligo. Ew, yucks. Yak kayo. Kanang kuan mo, mapilit ra ba yun? Sige ra baka tabak ani dana og gipiso aning lababo ra pun. Pero haning hugasan man iguman sabanan ni nang. Hanggang ate ano. Di ako nang hugasan iguman ako man nang limpyuhan. Marate? Ha? Video? What's up? Kapoy ko, tanong na kong TikTok. Nagi-what's up kay? Ito sa mil ko ano? Mukuan ra ba kang mingkay? May ra ba kay kamo daog? Sabak-sabak ani. Oh. Agoy, inuko ko tuon. Grabe pulgas yan, napilit oh. Oh. Apa dyan oh, nagkamang-kamang. Na? Ang nawa daw. Kuan mangguna Dako, iya. Umigas. Umigas. Ko ana. Bede re dapitian bi. Saba uy. Di kuanan ka gi. Alo yami. Giligo ka. Giligo ka para mawa ni mong pulgas. No. Kay magsige kag
sabak-sabak nato, unya agi mong pulgas mo kamang sa tong lawas katul ra ba ka juning pulgas. Piting katula ani. Kita ni. Ba oy, Mana ko video? mura ka gipatay mo man kaunsa ah. Mana ko video te? Te, Ha? mana ko video? Kana. Bye-bye. Ay, what's na pa? Ha? Di siya dughan. No, paano? Yok. Igkaya. Sunog ang tanan ni mo, hindi na mo balik. Hindi lagi sunugon. Bawa na may puy kayo. Lakupot to diya, Ming. Bili ka das liog. Last na lang das liog. Baby. Baby, lagi. Wala ka giunsa. Sipon man kayo. Wow, eh. Laka na, wala na, oy. Bye-bye. Dada na. Uy, nay, pulgas pa man, oh. Kuha. Naada ko kay. Sus, Yung gawas na. Human na din siya ligo di ay guys. Human na ni siya ligo. Humok na kayo. Dahil sobrang kuko nga vitamins at ito painom niya. Gamay na lang po ni. Paligo siya, ma. Napit sing kisi-kisi eh. 1 ml lang ni siya. Basta puting pa. Wala nakitang naong ni peanut. Sama siya kung painom niya, magkuhan, di ba, gamay ka ng banda. Yum. Lola ni kirig. Gwapo na kayo lagi yung tao na siya. Walang ligo. Ming. Laisyo kayo. Inog vitamins murag imported. Bisaya ra ito. Bisaya ra ito. Iko ano? Ayun, gara-gara do. Kagwapa, uy. Kaon na Ming. Nangungkap na swing kayo sa ano. Ham. Hilason kini among iring diri, spam ang sudan. Hilason kini among iring diri, spam ang sudan. Na. Spam. Uy, murag, ini tak magkagkapungkuan.